guys, so naanap dito sa Obo sa Asian Savory. Nata po lang sana kita. Asian Savory. Yan na, nas madam Ako mga kauban, puro ni mga madam. Lina, asa naman to si madam principal? Okay, isa pa ka madam. Ikaw na, kaya ako'y magbalantay ni mo. Para na mga madam. Gabo tong tube. Mag-ilis din. O nga, napamatala ang destination sa deka. So, open man tong tanan. Ulat lang. Oh my God. Hi, ano ko, magbantay ko kay kuma... Mo ko din mag-aas na ayo. Hindi na kanap, mahubog dito sa baba mo eh. Ito ba, ano ka itong bar? Mahubog ka, kasi mamukmok, maligid ka dalitso. So, yung ang ambience dari eh. Kaubad si madam, oh. Ang mga madam po dito duha. Wow. Wow, mali kay diri, oy. Oh my God. Ay, grabe ka, wow. Oh, nga na sila kagwapa ha. Nga na sila kagwapa. Pero tali ka ha naman na ni Tita Julie. Nabungga kay day. Gold ang kutsara. Come on, Chay Chay. Come on. Come on. You sit down here. Sit down here. Come on. You want? There? On this side, baby. Oh, come here. Nabungga kay diri day. Dara. Nabungga kay diri. Say hi, Chai Chai. Hi, I'm Chai Chai. Ay, kagwapa po ninyo. Di ba makain niyang kagwapa, oy? Hain sila. Ang buti niyo. Spoilerhan ang cellphone niya mo gilit din wala. Basta lang. Bahala ka, kuha na na. Wala pa, huyo mo ko data. Dili pa na ma-post. Wala. Bay, pakunik ako, bay, para mag-live ta. Pakunik ako, Tita Lab. Sa imong data. Okay ra? Lagi, pisa na may tubig. Gupahan ninyo, dara, oy, nga side. Dari lang ko. Kaya anak, mag-picture lang ang side ha kay pag dito pinapun. Ay, ana, day na. Ana, sagat ba? Dapat mag-ilis akong tube. Chay, Chay. Thank you, ma'am. Ma'am, asa nakita ang good food ng tao ni Order na mga madam, oh. Manawagan nami kung asa na to sa madam principal o sa madam nga analo, asa naman taon mo. Alin na dere. Bungga kay dere, oh. Oh, na 5% discount ha, bungga girls. Ano, kana... Uy, nice kay ambience dere. Yan, gwapa kayo mo daraw na yung mga Koreana, Haponesa. To isa unsa may kuha na to. Karong ako, nag-ibo ko ba yung naglupa? Gani darawan jud ka, di na ko kasakasi mong car.